we remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters. Stories that inspire. Enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mayong hapon na kining inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak, ang bugtong kasaligan, kasandigan ug kadangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nalsaro. Nga magatod sa labing dako ug mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Quibod-Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Duha ka mga dalagita nga na-missing sod sa tulog ka adlaw, napalgan sod sa saka-lodging house dito sa lungsod sa Sambuan. Ang pagsibya sa Balitang Bisdak sa ilang pagkawala nakatabang sa pagtultol sa mga ginikanan ug sa kapulisan sa ilang nahimutangan. Ang duha giingon nga milayas gumikan sa problema sa pamilya. Ang detalye sa report ni Femari Dumabok. Unang na-report din sa Balitang Bisdak ang panawagan sa inahan nga si Sheila Marino nga taga Barangay Lawan Uno sa Dakbayan sa Talisay. Kinsa nangita sa ilang 12 anyos nga anak nga na-missing nga si Micaela Alam-Alam. Lakip sa gireport nga missing ang higala niini nga si Jeya Abiliana, 13 anyos, taga Pasil sa syudad sa Sugbo. Matod ni Sheila, nga gabi ilang, nakadawat sila og tawag sa tag-iyas lodging house sa lungsod sa Sambuan. Diin nag-abang ang duha. Kuyog ang mga personnel sa Talisay City Police. Ganiyang kadlawon, napalgan ang duha sud sa lodging house. Nga kanang naa ko noy nakakita nila. Tag-iya sila og usa ka lodging house dito sa Sambuan. Na dito iyang bana, unya siya kay taga diri daw siya taga Cebu. Yan, ingon niyang banda nga, nakakita sila sa Balitang Bisdak nga gipost daw pagkahapon. So, minuto, ning tawag siya nako to inform siya, ma'am, adtuan ninyo. Ang duha nagkasinabot nga mulayas tungod sa gingong problema sa pamilya. Si Micaela gingong nang luod nga wa na kayo hatayog atensyon siyang ginikanan tungod siyang usa pa ka tuig nga manghud. Samtang nailo na siyang mga ginikanan si Jeya og anana ubos sa pag-atiman sa iyang igagaw. Murag layas lang gid nila kay feeling nila sa akong anak ha, nilayas lang kuno siya kay feeling niya wala na daw gid siya pulos sa balay kay murag feeling gid niya muna nangay jud ko sorry pun ko sorry ate if you feel that way kay wala sad gid po namo nagituyo nga ma-left out ka nga na among atensyon na nasa imong manghod magsikreto-sikreto sana sila usahay nya ana ba dili mo sulti wala gi ko kakuan gyud ana basta kaya ako lang gidawat siya nako diri nako ako nay nag-atiman anak niya siguro gusto lang gid siguro na sila nga mulakaw Giangkon sa mga batanon nga nagplano silang mulabang unta sa Dumaguete. Ang tinigom ni Jeya nga 15,000 pesos ang ilang gigamit sa panggastos. Sa pakiginabi sa GMR TV Balitang Bisdak sa duha, emosyonal sila nga nangayo og pasaylo sa ilang mga ginikanan o guardian ug nga nagbasol sila sa ilang gihimo. Apan ang kapulisan padayong muhimo og dugang investigasyon. But we are looking at the possibility nga na ay someone from the internet who is influencing them, no? We are checking, then we will try to dig up if basig na ay nag-motivate nila to do that. Ipaubos una og counseling ang duha uban sa ilang mga ginikanan ug guardian. Uban ni Jun Sulon. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.
Sa labing unang higayon sa nasod mga tinunan sa kolehiyo din sa Dakbayan Sugbo gipangbakunahan batok sa COVID-19 virus. 65,000 ka mga tinunan ang target nga mabakunahan sa syudad. Ania ang report. Si Clayco Layagi ang unang nabakunahan atol sa gipahiyayong ceremonial vaccination sa usa ka universidad sa Cebu City nga gitambungan sa mga opisyal sa Commission on Higher Education CHED-7 o sa mga opisyal sa Dakbayan. Matod pa, dako kini umahatag kaniya nga kalinaw sa panghuna-huna alang sa pagbalik na niya sa limited face-to-face classes. Para makat-on yun maayo, sir. Lahirag yun, lahirag yun, sir. Para makat-on yun maayo ang mga estudyante, sir. Mukapin sa usa ka gatos ang naglinya nga mga estudyanteng magpabakuna gikan sa nagkadayang universidad sa Cebu City. Mamahimo nang moadto sa mga vaccination sites ang mga tinunan. Ang importante lang kung magpabakuna sila, naalang yun sila ay ID sa eskwelahan or study load baron nga pamatuod yun nga estudyante yun sila. Matod ni Direktor Maximo Alhebe sa CHED-7, mukapin sa 300,000 ang mga tinunan sa kolehiyo sa Tibok Central Visayas. Target nila nga mabakunahan kini tungod og alang sa kaayuhan nilang tanan. For the safety of all naman. Lalong-lalo na if it is already a limited face-to-face, di ba? Or inside the classroom, I think they cannot be faulted if they would be requiring such. Mga estudyante, ang uban mix, dili estudyante, take this opportunity. Please, I will repeat, please. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Gilang magsugod na karong weekend ang pag-adto sa mga tao sa mga minteryo aron moduaw sa ilang mga minatay. Mao nga sa Mandawi City sub-sub na ang preparasyon nga gihimo. Ang report ni Nico Serino. Sa adlawng Sabado ug Domingo posibleng daghan ang mopahimo sa kahigayunan aron makaduaw og sayo sa mga minteryo. Isip pagpangandam sa Mandawi City Government, dunay i-deploy nga composite team sa mga samang. Langkuban kini sa kapulisan, team, disaster personnel, taga-barangay ug ubang support groups. Ato gyapon ang butang mga personnel nga mag-roving lang. But we will be expecting this weekend nga daghan gyud ang mo adto sa mga minteryo. DRR per cemetery. Actually ato ipang butang lang anak mga 4, 5 kay naman tay kaubanan sa team sa PNP and BGMP. Buot ipatuman sa mga otoridad ang one entrance, one exit sa mga minteryo. Dunalay gitakda nga oras sa pagbukas gikan alas 6 sa buntag hangtod alas 6 sa gabi. Hanangangyo sad mi no sa barangay nga mag-deploy sa silang tanod o sa mga private cemeteries nga mo employ sa silang kagalingon nila mga protocol marshals. We are in the time pandemic mo appeal sa enforcement sa health protocols. Base sa executive order sa mayor ug sa mando sab sa DILG, dunay mga adlaw nga pagasirhan ang tanang minteryo aron kalikayan ang takod sa COVID-19. Atol kini sa mga adlaw sa dili pa ug mismo sa adlaw sa mga santos ug mga minatay. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Ginidan una ang mga staff sa Lapu-Lapu City Disaster Risk Reduction and Management Office nga makapauli silang tagsa-tagsa ka mga panimay, samtang wa pa mabakunahi ang pipila ka mga sakop sa ilang panimay. Siluan mayroon din sa report. Gipahibaw ni Andy Berami, Assistant Department Head sa Lapu-Lapu City Disaster Risk Reduction and Management Office, nga kasamtangan una nilang gipapuyo ang mga disaster staff sa dormitory sa isolation facility sa Dakbayan. Iyang gipasabot nga magpadayon kini hangtod nga adunay mga sakop sa ilang pamilya nga wala pay bakuna. Daan ang gipatin-aw ni Najel Banyasya, hepe sa City Disaster, nga gitumong kini aron kalikayan ang pagtakod-takod sa COVID-19 nga posibleng gikan sa ilang mga staff. Ang taga City Disaster maumay gitahasan sa pagkuha ug pagbisita sa mga nagpositibo sa COVID-19. Hindi pa kita kabot og herd immunity kung natay missing link ba. So dapat atong giawag tanan mga
nearest of kin sa atong mga empleyado vaccinated yun. Hinuon usa sa staff miingon nga hurot-hurot na ang ilang mga kabanay nga nabakunahan og COVID-19. Nangayo na usab og dugang 250 ka mga doses sa flu vaccine ang City Disaster nga ibakuna sa mga kabanay sa ilang mga staff. Ang among mga staff ang naay vaccinated sa flu, hasta po ang ilang nearest of kin. Kay isod mag ato ra siguroon ang atong staff, so dapat ila pong pamilya. Sa pagkakaron, aduna nalay 98 anyos nga gi-home isolate aron mabantayan sa iya mga kabanay. Gahapong adlaw nakatala og bag-ong tulo ka mga kaso ang dakbayan. Musumada na lang sa dulan 30 ka mga active cases ang dakbayan nga anaa sa duha ka mga temporary treatment and monitoring facility. Uban ni Philip Patricio o Rod Prado, Luan Merontina, Balitang Bisdak. Cebu City Mayor Acting Mayor Mike Rama o Cebu City Police Office Director Colonel Josefino Ligan bipahigayon og surprise inspection sa mga samang sa Dakbayan, Sugbo. Hino nakita nila nga nahanay na og hapsay na ang mga samang sa Kalamba o gingon man sa Kareta. Gawas sa mga polis adunay mga force multipliers nga lakip sa gipabantay sa mga samang. Padayon nga gyud ang mayor sa pag-abli sa mga samang atol sa kalag-kalag. O, ang Ginoo mingon ablihan suda. Pero mingon ang Ginoo alag pangaway, sulti lang sila, basig mahupay, di aton tanawon sa umabot. With the visits, early visits sa mga sementeryo ron, okay na, medyo ang composite team nato sa security forces kompleto man. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Gibanabanang moabot sa 5,000 ka mga motorsiklo ug tricycles nga natanggong karon sa impounding area sa City Traffic Management System apan nakapin lang sa 1,000 nini ang mamahimong i-auction kay ang ubang mga records nangahanaw na. Si Luan Mirondina sa report. Gipangayuan og inventaryo sa dakbayan ang City Traffic Management System sa gidaghanon sa mga sakyanan nga anaa karon sa impounding area aron unta masubasta na. Apan giangko ni Mario Napoli, hepe sa CTMS, nga nahanaw na ang record sa mga tuig 2018 paubos. Tungod ni ini, ang mamahimo nilang masubasta ang tuig 2019 pataas lang. Mangayo dumik-record la kung unsay kanusaan siya na impound dia. Unya unsang klase nga nganong na-empower na siya. Palitan og drugs, napay kaso, di man na pwede yun. Ang ubang mga motorsiklo ug sakyanan, gisakmit tungod kay nalambigit sa illegal nga kalihukan. Hinuon gipahibaw ni Napoli nga unang masubasta ang mga government vehicles nga dili na magamit pa. Para scrap, no? Kuhan ba na ang mga service, katong mga patrol car nga guba na katong service na mo sa una sa una katong makarang service na mo. Samtang gibanabana ni Ruben Cajes, guard on duty sa CTMS impounding area, nga moabot sa 5,000 ka mga motorsiklo ug tricycle ang kolorom ang ilang gitanggong. Ang atong ma-auction na ni ma-appeal katong tuwa dito sa katong gipatong karon das Luyo, mo ni makaraan na mo niya katong kini dire atubangan dire. Uban ni Philip Patricio ug Rod Prado, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Ubang mga barangay sa Mandawi City mas nainganyo karon nga maningkamot aron madeklarar ang ilang lugar nga drug cleared. Usa sa posibleng sunod nga madeklara mao ang barangay Subang Dako. Ano ang report ni Nico Serino? Moabot na sa 300 tanan ka mga drug warriors sa barangay Subang Dako ang nakagraduate sa community-based drug rehabilitation program. Sa pagkakaroon, dunay 40 ka mga warriors nga milangkob sa bag-ong batch nga mao'y gitutukan sa kagamhanan. Ang pag-atiman ug hustong pag-monitor sa mga drug surrenderers o warriors sa komunidad ang usa sa gitanaw nga rekisito una madeklara nga drug cleared ang usa ka barangay. Hopefully by towards the end of this year, maka-start namin sa process sa application for drug clearing sa PDEA. Kahinumduman karong bag-o lang giila og gipasidunggan ang barangay Bakilid nga labing unang drug cleared barangay sa Mandawi. Gihimo kini human sila mipasar sa mga rekisito og validation
labi na sa malampusong mga programa sa ilang drug surrenderers. Aminado si Manatad, kinsa mausab ang presidente sa Association of Barangay Councils nga nahagit ang ubang barangay human niini. Naibog mi sa Bakilid. Kay they have 500,000 already on the bag. And then they are also expecting additional 500 to make it 1 million for the drug clearing. So, mo na naka-inspire po sa mga barangays. Sa subang dako gawas sa pag-atiman sa mga drug warriors, gitinguha na sa mga opisyales ang pagpadayon sa purok-based drug clearing. Sa pagkakaron, napo ka mga purok ang gideklara nga drug cleared gikan sa 69 tanan ka mga purok sa tibuok barangay. Dako ka barangay like subang dako ka achievable ra ang declaration sa drug clearing? Almost impossible to imagine, but makaya ram gid basta lihok ko lang kana ugi. Paningkamot lang yun, no? Mas nindot naman gud karon kay ang mga barangay sa nilihok na gyud. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Mga mahait nga hinagiban bisan gamit sa pagpanglimpyo gidili na sa Talisay City Police nga makasud sa mga samang. Samtang sugod Lunes gidili na usab ang pagpark sa gawas sa mga sementeryo. Ang report ni Femery Dumabo. Kay katapusang weekend karon sa di pa sirada ng mga samang, napanlantawan na sa kapulisan ang posibleng pagdagsa sa mga buot makaduaw ug makapanagkot sa mga lubnganan sa ilang mga mahal sa kinabuhi. Sunod Biyernes hangtod sa Martes, Nobyembre 2, sirado ng 7 ka mga minteryo sa Talisay City, isip pagsunod sa kamanduan sa IATF. Matod sa hepe sa Talisay City Police Station nga sugod ugma, gawa sa pagpahimutang og Police Assistance Desk, gawa sa mga sementeryo, did-an na nila nga madala usab sud sa mga samang ang mga mahait nga hinagiban. No bladed weapons allowed inside, kanang panglimpyo. Sound systems not allowed. Intoxicating liquor not allowed. Foods may be allowed, but you should not bring kanang daghan nga food. Samtang sa inisyal nga nakabot sa ilang tigong uban ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas gahapon, 30 ngadto sa 50% sa kapasidad sa mga samang ang tugutan nga makasud. Kung open siya, for example, there will be a threshold like 50% of the capacity. Mauray dapat nga ma-allow din. If I can recall it right, 1 hour limit. Karong Lunes, magbutang og mga traffic signage ang City of Talisay Traffic Operations Development Authority. Sirada no sabang daan padong sementeryo gikan sa mga sakyanan. Gawas lang kon. Layo ang sudlanan, maglakaw lang, pero doon natay ihatag lang nga exemption, labi na gid adtong lugar sa poblasyon nga layo ang imong lakawon. So amo lang gialaw nga makasud pero igo ra nga mohatod, no? Like for example, kining mga senior citizen, PWD, Mabdos. Full force sa mga traffic enforcers ning panahon sa kalagkalag. Way tugutan nga mag-off duty o mag-leave gikan sa Oktubre 25 hangtod sa Nobyembre 2. Uban ni Jun Solon. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Maganagkuhan sa Dakbayan sa Dumaguete nangandaw na usab sa pagbisita sa katawhan sa ilang mga mahal sa kinabuhi karong panahon sa kalagkalag. Ang detalye pinagi sa report ni Femery Dumabok. Nag-ocular inspection ng mga opisyal sa lokal nga kagamhanan sa Dumaguete City. Sakop sa kapulisan o Traffic Management Office sa mga minteryo aron tun-an ang mga pamaagi sa pagpasud sa mga tao sunod simana. Isip pagsunod sa kamanduan sa National IATF nga sirada ng tanang samang sugod sa Oktubre 29 hangtod sa Nobyembre 2. Nipagawas sa sabog executive order ang mayor sa Dumaguete City kalabot niini. Aron mahatagan hugigayon nga makabisita sila mga mitaliwang kabanay, bukas sa publiko ang mga minteryo sa syudad gikan sa Oktubre 24 hangtod sa 28. Unya sa Nobyembre 3 hangtod sa Nobyembre 7. I-regulate usab sa LGU ang pagpasud sa mga tao sa minteryo, pinaagi sa paghatag og kalag-kalag pass o ondas pass. Samtang magbutang og control and help desk ang mga pulis sa entrada sa mga minteryo aron masita ang mga magdala og ilim ng makahubog, mga hait nga hinagiban og uban pang gidili. Bawal ang kaon-kaon og video kay sa sud o dili usab pwede mag-overnight. Merong makuhaan doon, kukumpiskahin namin yon, nilagay namin para ma-blatter doon sa police station.
Mag-deploy usab og mga kawani ang City Health Office aron pagsuta sa temperatura sa mga musod ug siguraduhon nga nagsulob sila og face mask. Daandam na sa Traffic Management Office ang rerouting scheme sa mga sakyanan nga musod ug magawa sa tulo ka mga public ug private cemeteries sa Dumaguete City. Preparado na ta sa mga personnel, naaputay mga gipangandam nga mga tarpaulin para information o direction signs para sa mga muduaw sa atong mga kay allowed man ang muduaw gikan sa 24 hangtod sa pitsa 28 siguro na kay pero kinalan og pas. Uban ni Clans Gabutin. Ako si Famary Dumabok. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Makapanginganghang bagong suryanan sa syudad sa Naga adunay unique nga disenyo. Atong libuton pinagi sa live report ni Nico Serino. Nico. Yes, Bob, tungod kay ana pa mata sa pandemya karon, gusto nga masiguro ang City Government of Naga nga mapatuman gihapon ang tanang health and safety protocols labi na sa mga gustong mobisita ning ilang bag-ong atraksyon sa dakbayan. Sukad ma-inaugurate pipila ka semana ang nakalabay, midagsa gyud ang mga tao dinhi sa Naga Park and Boardwalk aron sa pagduaw sa mga atraksyon dinhi labi na kining ilang bag-o nga lusa diri nga pasilong sa Naga. Mo kini ang bagong atraksyon dinhi sa Naga sa ilang plaza nga gidevelop sa nabantog nga designer nga si Kenneth Cobonpue. Ginama ni siya, Bob, sa mga interlocking nga mga rings ug ang highlight niini ang ila mismo nga fountain nga maoy nakapa-excite sa mga bisita ug mga tumatan-aw dinhi sa Naga Park and Boardwalk. Matod ni Mayor Christine Vanessa Chong, limitahan ra nila sa tag 50 ka tawo matag higayon ang makabisita diri mismo sa ilang park aron makontrolar ang pagsud sa mga tao diri gid mismo sa gitawag nga pasilong sa Naga. Sa pagkakaroon sirado pa kini sa general public apan mahimo sila sugod karong simanaha og sectoral visit sa lain-lain nga mga sektor nga buot mo bisita gi-schedule lang una dinhi sa pasilong sa Naga aron sab nga makasuroy ang mga tao. Kining pasilong sa Naga nahimutang ra gyud dinhi sa complex sa Barangay Poblasyon, haduol ra sa City Hall sa Naga, haduol sa Museo Naga, ingon man sa nabantog na sab nga boardwalk nga suroyanan sa pamilya o mga managhigalaay dinhi sa lungsod. Atong paminawon ang tipik sa pamahayag ni Mayor Christine Chong kabahin ni ilang bag-ong atraksyon. If you take a look at Naga, ang Naga Park and Boardwalk or the park life here is very active. It is the heart of the city, the heart of the community. So, amo lang ning gi-enrich pa ang park life where the families, friends, and loved ones maka-experience o memories diri. Sa mga nagpangutana kung asa nahimutang kining pasilong sa Naga, makita ra gyud siya gikan sa highway, Bob, atubangan mismo sa ilang simbahan. O gani bisan kung di pa formally open sa publiko ang park, ubay-ubay na sab ang muhunong dinhi tungod niini magpahulagway sa bag-ong atraksyon ilabi na kay maanindot man sab gyud ang lights ug ang area dinhi nga kasuruyan sa mga buot muanhi musuroy mo relax taliwa nining panahon sa pandemya. Makita din sa park ay lang daw Zen inspired nga garden, puno sab ni siya sa mga lights, doon na siya mga walkways nga mamahimong kasuruyan sa mga tao palibot ning maong ilang fountain dinhi nga mo'y sentro gyud sa atraksyon dinhi sa ilang gitawag nga pasilong sa Naga. Kung ganong pasilong pasabot ni Mayor Chong tungod kay kining mga kahoy diri mamahimo masad nga kapasilungan gyud sa mga tao aron nga sila mo relax sa ilang adlaw-adlaw nga mga gimbuhaton. Gipasigarbo sa dakbayan nga walay mga kahoy nga nahilabtan sa pag-ugmad ning maong park ug mi-adjust ra gyud ang administration o ang management nila bina
ang designer nga si Kenneth Cobonpe sa ilang design ning maong park og fountain aron nga mo adjust pod nga way mahilabtang kahoy sa ilang pag-ugma ding maong park. Ning mga orasan nagpadayon pa ang sectoral visit. Doon na orientation nga gihimo diri sa kadagkuan sa City Information Office aron nga masuri kini mga business sector makalibot sab sila dinhi sa pasilong sa Naga. Gipasalig sa syudad nga kun hayan mabuksan ra gyud nila kining maong park aron nga ma-enjoy sab kini sa mga lumad nga taga-Naga ingon man sa mga bisita gikan sa mga lain nga mga dakbayan og mga kalungsuran dinhi sa Sugbo. Basta mutuman lang sa tanan ng mga health and safety protocols. Mo kanang latest, Bob, gikan dinhi sa dakbayan sa Naga. Thank you so much, Nico Serino, live gikan sa City of Naga, Cebu. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Chinese Consulate Office bitataw nga nagpadayong clinical trial karon sa Westvac Biopharma kasabutan tali sa nasod sa Pilipinas o sa nasod sa China. Si Nico Serino sa report. Sa pagkakaroon, moabot na sa 40 million doses ang mga bakuna nga gidonate sa Chinese government sa nasod. Gipasalig ni Consul General Jia Li sa Chinese Consulate Office dinhi sa Subo nga magpadayon pa ang tabang sa ilang nasod sa Pilipinas. Our two countries had stood shoulder to shoulder, work hand in hand to fight against the virus. Bahin sa nagpadayon nga clinical trial karon sa Westvac Biopharma sa COVID-19 vaccine, gipahibaw sa Consul General nga kasabutan kini tali sa nasod sa Pilipinas ug sa Chinese government. This is collaboration between two governments, not for its individual, not Chinese government and Philippine government. Kung matapos na ang clinical trial, ang kabahin niini ihatag sa Chinese government sa nasod sa Pilipinas. It will be it will be distributed to it will be given to the government. It will be up to the government to distribute these vaccines. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Kasaulugan sa fiesta sa Birhen sa Rigla, karong tuiga gisibog ngadto sa mas sayo nga pizza. Matod ni Reverend Father Inanti Joseph Ga, ang kura paroko nga matag Nobyembre 21 ang kasaulugan sa fiesta sa Birhen sa Rigla. Apan karong tuiga natunong kini sa Feast of Christ the King. Hinungdan nga nahukman nilang isibog ang pizza. Sama si maiging tuig, ikansilar ang fluvial o food procession aron kalikayan ang pagtasok sa daghang mga tao. Hinoon, imotorkada ang imahen palibot sa dakbayan sa Lapu-Lapu. I consulted our Archbishop Jose Palma nya wala gyud makalabaw diha sa kapistahan sa Kristong Hari. Si Kristo gayud ang hari sa tanang mga hari. So ang solemnidad sa pagsaulog sa kapistahan sa Mahal nga Birhen sa Regla ato lang i-move diri gamay. Pipila ka mga disgrasya sa daan sa National Highway sa Dakbayan sa Talisay ang nahuli kam sa Talisay City Command Center. Usa niini kining motorsiklo nga mihunong sa crossing sa Dan and Bacalso kay naka-orange signal na ang traffic light. Apan kalit lang midumbol ang puti nga van nga kusog kaayo ang padagan. Tungod sa kakusog sa pagbangga, nalagpot ang motor ug nabalitok ang motorista. Samtang karambola sa tulo ka mga sakyanan sa Cebu South Coastal Road nahuli kam usab. Nahitabo ang aksidente dihang kalit lang mi-change lane ang boom truck nga mao'y hinungdan nga nabag-ira niini ang SUV. Tungod sa kakusog sa pagbangga, natuyok ang SUV ug mibangga sa boom truck. Awhag sa atong mga drivers, labi na gid sa mga drivers sa truck, labi na gid sa mga sakyanan nga tag-as, di na gid mo kumpiyansa ang isig ka driver kay ang nahitabo is wa din sa kalingi sa iyang side mirror. Unya hinungdan nga iyang naigo ang gatong pikas, and then tungod siguro sa kakalit sa karatol nalubag pud sa pikas driver ang maong iyang sakyanan hangtod nga naigo pud to ang laing truck. So bali Tulog ka minor de edad ang na-report nga na missing sa Eastern Visayas. Padang gipangita ang 10 anyos nga si Shin Harris Mel
sa Bulaw nga taga Burungan kinsa nawala niadtong Oktubre 15. Miabag na ang barangay sa norte sa Burungan ug ang taga CDRRMO sa pagpangita sa batang lalaki samtang usa sa duha ka babae nga gireport nga nawala sa Calpayog City ang nakit-an sa otoridad. Nahibalik na siyang pamilya ang 11 anyos nga si Maria April Marshall sa barangay Payahan. Samtang padayon pang ipangita sa otoridad ang 15 anyos nga si Ria Dudom di Pablo nga taga barangay Bagakay. Nagpadayon ang tigi sa mga awit nga miapil sa Greatest Pinoy Singing Battle ang The Clash. Sukad ni atong Oktubre 2 sa pagbukas sa Season 4 sa The Clash, anaanay nangataktak sa 30 clashers gikan sa Luzon, Metro Manila, Visayas ug Mindanao. Samtang nagpadayon ang journey sa ubang awit aron mamahimong The Clash Grand Champion. Ang all-original Filipino singing competition giduma sa Clash Masters nga sila si Julian San Jose ug Raver Cruz. The Clash panel nga sila si Miss Lani Misalucha, Miss Ay de las Alas ug Christian Bautista. Ug journey host nga sila si Ken Chan ug Rita Daniela. Mo ngayo si Piata mga kapuso ang pagsunod sa mas gipanindot ug mas gipa-level up nga indigay sa Clashers ang The Clash. Sa kahimtang sa panahon karon ilabi na kay mo weekend na adunay LPA nga nasigpatan sa Giwan Eastern Samar ang nasinati nga kalit-kalit nga uwan dalag panugdog ug kilat mugna sa LPA ug ITCZ sa Central ug Eastern Visayas. ID picture sa mga estudyante gipapilit sa ilang mga lingkuranan aron mailhan sila ni teacher. Kung asa kini nahitabo atong sayran pinaagi ni ining report. Makatawag atensyon ang mga classroom sa Kamabugan National High School sa lungsod sa Ubay sa Bohol. Ang ilang eskwelahan, mura naman og nagsugod og face-to-face classes kay napuno kini sa mga estudyante. Apan, wa di ay mga bata. Ang naa sa classroom, mga litrato lang nila og nakasulob pa sa ilang uniform. Gibutang kini aron mailhan sa mga magtutudlo ang ilang mga estudyante kung naa na sila sa classroom. Kaniadto mingaw kaayo ang mga classroom kung mo duty ang mga teacher. With the implementation of this, shall we say, a strategy to entice our parents to claim the modules weekly, as if the room is now bursting with life. Because as you can see, the smiles of the faces of the learners are there, so the teachers are as if they are also happy inside their classroom. Kining grade 7 teacher, adunay 28 ka estudyante ug busy siya sa pagpanapot sa mga litrato. So, ang purpose ni is still ang classroom is conducive for learning. Then, makailay sa mga bata. Ug epektibo ang maong strategy kay na-memorize nila ang mga ngan sa ilang mga tinunan. So, ang mahitabuan na is na-memorize yun na mo ang now at the same time ang bata kay naamay ngan sa ubos, name tag sa bata, then LRN. So, nakailag yun niyo. When in the outside campus, ma-encounter na mo ang bata, so we can determine that that particular child na under na mo. Ning panahon sa pandemya, nahuman na lang ang school year, apan wa makita personal sa mga magtutudlo ang ilang mga estudyante. Ug pinaagi sa pagbutang sa mga litrato, mura lang sab og ilang nakauban ang ilang mga tinunan. Uban ni Clans Gabutin, Chelo Valiana, Balitang Bisdak. Dahan salamat sa mga kapuso nato apil lang na sa gawa sa nasod ng Rikisayod sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Quibod-Castro. Ang inyong balita, ang among balita kay matag lokal nga balita mahinungdanon kining inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bami Nausaro. Og 64 kaadlaw na lang sa dili pa ang Pasko. Mayong hapon mga kapuso and happy weekend!